Hi bay, ug sa tanang mga naminaw karon. Nakasulay na ba mo anang trial card? Kanang internet love. Bitaw. Ako di ay si Alay. Ug itago lang nato siya sa pangalan. Nga Botoy. Taga Lanao del Norte ra di ay ko. The land of beauty and bounty. Char. Bitaw. I-introduce na nako gamay ako ang life. Graduate day ko og hotel management. 2 years na course. O karon, naano ko nag-work sa Manila. Isip usa ka assistant management sa business sa beauty pop shop. 7 months na day kong single. Na may mga naka-char-char, pero lisod pod kaayo nga mosalig og balik. Kay gikan sab ko nga nakasulay. Nga gichitan. Makatrauma kaayo. Og labaw na nga lisod mo sali. Mga kong motto sa akong life. Kay love, kanoy. Akong daily routine kay trabaho sa gabi. Then relax sa adlaw. Hangtod sa naban akong social media account. Tungod atong mga nag-viral nga video sa mga teenager nga malaswa kaayo. Nga naka-memorize pa ko sa giingon atong babae nga, please daddy, send me money tomorrow please. Kabuang nalang jud ato sa moto nga naban ang akong account. Daghan ang natingala, samutan pa nga sabaan man jud kay ko sa social media. Kay lagi, ana bi anang buhay single, magsaba-saba ra gyud og pataka arag pang shared post. Sa mga to, nga after a few days nanawag akong magulang kay natingala siya ko nga nung wala na ko'y online. So anak ko, nga naban akong account. Ug sa dihang iyahar kong gikatawan, mao naka-decide ko nga dili na ko mag-Facebook. Never na jud. Bahala na dira. Pero kani ako magulang, kay lagi maluluyon man sab. Iya akong gibuhatan og new account. Kay di daw pwede nga wala ko'y Facebook. Kay layo ko nila. Ug unsaon na lang pag-update nila sa kuha. Para po daw nga magka-video call me. Sa moto, nga na ko'y new account. Alam na kaayo. Nga katawan jud ko sa kong mga friends sa Facebook. Kay nagbuhat kog new account. Halata kayo nga naman. Napoy mga nag-chat dayon nako nga, uy, nabansab ka no? Hanasab ko, nga oo oy, atot kayo. Tubagpod sila nga, tagam, maniyakis manggod ka. Yati lagi kayo, maniyakis ba ng igo rasab kagi pasahan. Daghan na kaayo silang mga siaw sa kuwada. Pero wala na ko'y pake. Basta magbinuutan ako sa Facebook. Kaya din ako gusto nga maban pag-usap. Sa moto, a new account, new friends na po. Nang add friend na sab ko, kanang mga nakailaran ako. Pero na ako'y na-add nga fresh graduate, nga sundalo. Bisag wala agud ko kaila. Dili man sad maklaro nga sundalo siya. Kay lagi, ang profile picture kay natural raman sad. Na dili sab ko hilig anang i-stalk. Maong padayon lang gihapon kog pang-add. Hangtod, sana ako'y na-add friend nga mutual friend atong fresh graduate nga sundalo. Which is kabady ra niya. Ano wala sab ko kaila niya. In short, wala ko kaila nilang duha. After a few days, gi-confirm ko atong gi-add na ako nga kabady atong fresh graduate nga sundalo. So mao na to. Ako di ay kay dili kay ko nagalaag diri. After na kog duty, diri ra jud kog tambay sa kong kwarto. Di ko ganahan maglaag. Gusto na ako ra isa. Dayon, mag-cellphone ra with music. Kana ra, kay mabuo na akong adlawan na. Free wifi man sab ko. So di ra jud kaayo boring. And always jud kong online. Sa moto atong month of August 2021, dari na nagsugod.
nga nakaila na ako si Butoy. Si Butoy kay taga Iligan rapod ay ni siya. While nag-Facebook ko ato, ning pop-up sa akong news feed iyahang gi-share nga sundalo na lang jud ang dili babaero karon. Pero wait sa, naasa ko'y i-share. Na ako'y na-encounter na sundalo di ay, nga taga amo arapod siya. Wala ko kabalo nga naa di ay uyab ang buking, nga magkita-kita rabaming duha, tas caring pakaayo na ako. Pag adto na ako dari sa Manila, ay hapan ako nakabalo, nga naa di ay uyab tawhana. Kay ako amang god nga gi-search ihang name sa Facebook. Wa, Joy mo gawas. Pero og siya palagi, wala daw siya uyab. Hangtod sa nasakpan na jud nako ihang name sa Facebook. Ay naay nakabutang nga in a relationship. Nakatag pa jud ang girl. Og I think dugay na sila, so it means katong nag-char-char pa mi. Naa na day siya uyab. Boriton kaayo jud. Kaluoy sa babaye kay gidinayra sa buing. Mao nang nakasink in na pod sa kong nahuna. Nga da, tama jud di ay ilahang mga istorya. Nga basta sundalo gani, babaero jud. Kay na-prove man jud nako tungod atong tawhana. Sa mga to, balik na kay Butoy. Mao to nga palagay ko siyang gi-share. Mao naka-comment jud ko og scam. Sa wala magdugay, na-reply dayon siya sa kong comment. Nga tunay na ma'am. Tunay. Reply sab ko nga, scam lagi na, sir. Scam na ha. Na-reply po siya dayon nga, tunay lagi na, ma'am. Tunay. Hangtod sa wala na ko ma-reply siyang comment. Dito na ako siya gistalk. Nga kauban na ito sila atong na-add na ako. Nga fresh graduate nga sundalo. Dili man sa balata nga sundalo siya kay ihang profile pang civilian naman po. Og hangtod, sa ni-chat na gid siya nako. Kay against man lagi kay ko siyang gi-shared post nga basta sundalo na lang daw ang dili babaero karon. Iyang unang chat kay, ma'am, tunay lagi to ma'am. Tunay. Pagbasa na ako kay nagkatawa ko, kay abin ako nahuman na amo ang lalis. Wala pa di ay. Gi-message pa jud ay ko sa buing kay di mo sugot nga maingnan og babaero ning sundalo. Honestly, dili man sad tanang bitaw nga sundalo kay babaero. Depende ra jud na og matunong kag sango og utok kanang sundalo nga red flags kayo. Sa mga to, nga na-reply ko niya nga, halaka, wala pa day ka nahuman ana sir. Tubag pod siya, nga dili lagi may babaero ma'am. Hanasab ko nga, babaero lagi ka sir. Lailahi lag pangalan, pero same ramog script. Sabay katawa na ako nga emoji. Hangtod, sa nakig-video call na siya na ako. First tawag niya, wala na ako gitubag. Kay samukan pa kay ko. Kay bago pa ganiga chat-chat, unya manawag naman noon. Sumoto nga continue ra gihapon akong adlaw. Hindi ko mag-duty, naara ko sa kwarto. Then mo chat-chat day ni siya ko si Butoy kanang naapay pa good morning ma'am. Char. Pakitang gilas dayon. Pero bato pa jud kay kog tughan ato. Kay na trauma na bitaw ko. Like atik na pudning tawhanan ni oy. Sige ra kog ingon nga same ra jud ni sila tanan. Pacaring dayon. Los ninyo boys. Then mo chat bagani na siya og pagkaon na ma'am. Lami kay siya replyan og kiligon na ba ko ani. Ingon ana na jud ko. Kay way lami mo value og mga simple words kay lagi na pusong bato na inyohang manang alay. Mag-chat-chat gihapon mi niya pero ginagmay ra like mga normal ra god nga update. Then pagka August 9 ato, birthday di ay na niya. Ninggawas man god sa kong news feed nga naay ming greet niya. So ming greet na lang sab ko niya. Pero in a private way na. Kay lisod na nga pa feeling close ko dito. Bisan ang tinuod,
wala pa jud ko totally nga nakaila aning tawhana. Dayon na timingan sabto nga bag-o kong liko. So mao to nga wala na ko nag-type para i-greet niya. So nag-video greeting na lang ko. Asamo ko yun kay to kay daghan og behind the scene. Ana ba yun ta, diba? Dapat perfect ito ang isend kay maulaw ta basig maotag no. Unya mag-send pa ta. Simple greeting ready ako ang gibuhat. Happy birthday, sir. God bless. Kanara. Pero ang behind the scene, ana, pastilan kay daghan kayo. Then after few minutes, ni-react siya hard. Dayon na-reply siya, thank you, ma'am. So dari na, nagsugod nga magsige na mig chat-chat. Dayon makig-video ko lang buing. Bisag na siya sa trabaho kanang na siya escort, kay manawag dyan na siya. Tabian man sab og daghan kay chika nga napay uban nga about sa love life. Unya ako sab nga pusong bato, motubag rapod ko og sig istoryag magic sir. Magkatawa na lang jud siya hantod sa murag nagka-close na jud mi. Kanang nasanay na mi nga every time mi nga mag-chat-chat or mag-video call, dayon kumustahay. Diyan before gani ko mo duty, makig-video call na siya. Nga same pod siya nga bahalag duty siya kadlawon. Makig-video call sad na siya. Bahalag way dagway niya ako makita. Kay lagi, nag-focus siya siyang gibantayan. Ang importante daw, bahalag ngit-ngit siya. Basta kay ako hayag. Tas makita ra ko niya. Char. Sumao to. Hawa na. Ning humok-humok na ako ang bato nga kasing-kasing. Ambot ba nga murag maka-feel naman ko kilig niya. Kana bitawng iyahang dagway akong last nga huna-hunaon. Sabay smile dayon. Yate na jud ni karon. Napay time nga during sa akong duty, naka-smile ko na ingnan pa ko sa mong boss nga. Bakit ka nakangiti? Ana rasab ko nga wala sir, may naalala lang po. Yate na jud kayo ni. Pataka na ko smile. Maalaan jud tagpo ang ani. Mato nga continue ra mga sweet nga conversation. Mag-share sab siya about siyang family. Actually, bugtong laki dai siya. Then tulo ra sila nga magsuon. Ambot ba nga nung pag-abot niya nga lakas man kayog dating ang amaw. Kaya nasab ko yung mga na-encounter na laki before niya. Pero lahi raman kaayo kog na feel manggod. Every morning lamig akong mata, bahalag bilar, kaya makadawat kog chat nga gikan ni Butoy na, good morning my girl. Bahalag na pa ko'y muta, matik nga mo reply na pod ko dayon o, good morning my soldier. Sabay kilig. Buing na gani kay siya kay mo chat pa na siya og I love you. Mo react sab kog ha. Pero ang tinuod, gikilig na ko. Ambot na lang judoy. Kay hantod, sa naabot na mi sa point nga mura gusto na namo butangan og label among mga kabuang. So mga August 21 ato, mga 7 p.m. Nag-chat ming duhaan. Istoryag mga magic. Bahalag atik, pero kilig man sab. Hingon ko niya, andam ko nga maghulat nimo. Basta kay ang ako ang hulaton, sure nga ako ara jud. Tubag sab siya nga. Andam sab ko maghulat nimo. Promise, imuhara ko, og ako ara ka. I love you my girl. Yate idjuligi kaayo kay gikilig na kaayo ko. Lain na ba ko kiligon kay mamula. Bisag dili gud ta ingon nga puti, pero klaro jud nga gikilig ko. Sumotong tubag sad ko niya nga I love you very very much, my soul dear. Reply pad siya nga basta mag-amping legit ka always imong duty ha. Tubag pud ko, syempre may soldier.
para nimo. Handad ambot lang. Nikalit rag sink in sa kong nahuna nga wait sa wala man di ay may label no. Minchaten ko niya nga unya nako ang kuna og maimuhan ako. Dili pagani ta uyab. Nagkatawa jud ko. Padungog-dungog ra na ako kay lain sabno og maghinulatay mini. Unya wala may label. Pastilan. Walay pulos jud. Moto miingon siya nga nya og manguyab ko nimo. Sugton ka ako nimo. Makapasar ka ako sa mo standard. Pero wait lang ha. Bati pa gani tagnawong unya mag-standard pa ta. Buing oy. Mga ko siyang ingnan, wala pa gani nimo gisulayan og panguyab na ako. Ingon pud siya nga, daw be, og manguyab ko nimo karon. Pwede ba? Aha ka lagi. Sugod na ko gikilig. Lisod lagi ning gamay kalipay oy. Dali ra maatik. Sa moto nga nakig-video call dayon ang amaw. Guwapo kayog dating oy. Bahalag nangitom na kay babad sa init baya sila. Sa muta na nga fresh graduate pa. Maka-in love kaayo og smile. Kay naay dimple manggod. Tas naay sabsyag mata. Basta maka-turn on kaayo og dating. Anyways, taas pa man ko niya. Murag 5'3 ata siya. Tas 5'4 ko. Pero dili na mag-matter diha. Sa moto nga nagka-video call jud me. Nanguyabang amaw. Niya ako, padulungay pagani siya istorya. Gauna-una na ako ang kilig. Biktima hon jud kayo ko. Ngayon siya nga. Gusto na ako makuha ka. Gusto na ako ampingan ti ka. Ug labaw sa tanan. Gusto na ako nga higugmaon ka. Sayo pa man kaayo para ani. Bag-o pati ka na ila pero ganahan na kay kunimo. Buutan ka. Og responsable kayo. Balag hinawayon. Nikatawa pa siya. Padayon siya ingon nga. Andam kay kumaghulat nimo. Ampingan jud ti ka. Og higugmaon pag-ayo. Karon, pwede ba ko manguyab nimo? Respetohon ako imong desisyon. Pero wait sa iharasab ko sigig pang hinaway. Kanang hinaway nga dala lambing. Char. Kanang buhay sundalo kay di jud malikayan nga wala sila'y tubig. So walay tubig nga walay ligo. Mao nang ginasungog-sungog na ako na siya nga walay ligo. So mo to nga dugay pa ko katubag niya kay gifeel pa kay nako ang kilig. Kilig man sabdi ay bahalag atik. Bitawan ako nga musulod kog balik. Bahalag na trauma nako. Muhigugma kog balik sa tawong nagpalipay nako adlaw-adlaw. With smile na ha. So, akong tubag kay yes. Daw kay smile ang buing. Samot ko ka in love kay ang dimple jud niya ang nakadalag bida. Hana din siya nga. Thank you. And I love you so much, love. Promise imuhar ako. Og ako ar ka. Tubagpod ko nga. I love you more, love. Oo. Imuhar lagi ko. Ay kabalaka diha. Moto ang gisave yun ako ang day. Nga August 21, 2021. After na mag-video call, nag-ready na ako para mo-duty na ako. Kaya duty na ko alas 8 sa gabi man. Mautong ni duty sa ko while siya, kay naghulat na ako para dungan daw may tulog. Sa mga to nga lami kay kog smile while ga-duty. Ambot ba? Basta kay gikilig lang jud ko ug dili mawala sa kung nahuna iyang dagway. After na kog duty, yes, nag-video call dayon mi. Ingon siya, "Hi love, musta man imong duty?" Tubagpod ko nga, kapoy gamay, pero sige lang, kaya pa man. Anak din siya nga, "Sige lang God, ikaw pa."
kaya biyanan nimo. Tubag pud ko niya nga syempre warrior good ni liwat nimo. Day nagpalambing-lambing ang buing kay kantahan daw na ako siya. Kay gikapoy sab siya sa adlawan para daw makatulog siya. Ako sab nga gikapoy, sige, kantahan kay lagi, love lagi pod. Daghan gani ko gikanta, bahala giyabagot. Kanta lang gihapon, di na mag-arte-arte oy. Hangtod sa nakatulog na siya. Wag yapon ako gipalo ang tawag dahil nagplaster na ko para i-front na ako akong cellphone sa kuha while natulog siya. Tas matulog na pud ko para bahalag LDR me. Mura gihapon mi nag-uban. Char. Imagination amo ang limit. Sa mga to nga lami kayo andagan sa mong relasyon. Until one day, ako siyang gistalk siyang Facebook account. Then suddenly, nay nagtag nga girl. Dinihang gitag akong uyab. Kanang sweet nga memes bitaw. Natingala kay ko. Pagkahapon ana, nangutana ko niya og kinsa tong bayhana. Nitubag siya nga wala rato laboy. Friend rato na ako. Ingon sab ko na, wow, ka-sweet good ninyo nga mag-friend kay tag-tag man. Sweet pa jud kayo. Sana all. Ana siya nga, love, ayaw nakaselos diha. Wa rali ito. Pero wa na jud oy. Ingon ani biya jud ta girls no. Ambot lang og ako ra ba, basta kay makita na ganig na ay ikaduda nato. Muatak din atong pagka-overthink. Sumoto nga wala jud ko napakali. Motong na ako'y gisugo para chatan tong babae nga nitag sa kong kuya. Anak ko sa kong amiga nga, day, nako'y sugo ni mo be. Please lang jud kayo. Itry ragoning chat bayhana. Pangutan-a og tig-unsa sila ni Butoy. Tubag sad akong umiga nga, hiyati na. Unsay ako? Pag sure diha. Basig maawayan niya ako ani. Boing na jud ka diha day. Ako siyang giingnan, dili lagi. Promise. Igo ra makamangutana unsa may naa-ana gud ba. Pas if ragod na silingan mong Butoy. Gora kayo lagi na. Unsa man ka oy? Reply sad siya nga. Sige. Shatan nako. Ahak. Kakulba ba ni oy? Ako siyang giingnan, nga ay kulba diha. Tabangi ko. Buing na ni ron. Pasig na uyab ning buingan ni. Tas gauyab mi. Huy, basin kabit jud ko ani. Nikatawaran na siya og niingon nga kasayang sa kagwapa nimo. Unya, kabit ra di ay. Tubag pud ko nga paghilom dira. Buhatan na akong sugo ni Mutay. Dali. Sumoto, nga nag-video call na mi sa akong uyab. Wala ko gapahalata nga nagduda ko. Kanang normal ragod na flow sa akong noo. Pero ang tinuod, bisag asa na nabot akong nahuna kay lagi, mahadlo ko basig naa ni siya'y uyab. Lisod na. Pagkaugmaan na pagmata na ko early in the morning, nag-online ko. Tas naay nilabay sa akong newsfeed na babae. Iyang gipost kay iyang screenshot nga naka in a relationship iyang uyab sa laing bay. Tas iyang uyab kay sundalo pod. Dayon ka body pa jud sa kong uyab. While galantaw ko sa mga comment, kay nagkatawa ko kay klase ilang comment. Ngayon sila, nga halaka, pilingon pod anang bayhana oy. Kabalo naman siya nga nay uyab ang lalaki. Hanapa jud ni ingon nga, babaero jud kay ning sundaloy. Bisag nanay uyab, mamaye gihapon. Yang giilis, murag naog tambasakan ra ba. Pastilan lagi kaayo kay sayo sa kabuntagon, nagkatawan ako. Ambot na lang jud nga ni sink in din sa kong nahuna, nga patay. Basig ako pod kay maingon ani. Kabuing na jud. Kada kong kaulaw pa. Dahil nanawag din akong uyab kay nag-escort daw sila.
Nag-video call me for almost 2 hours. Dayon na low bat iyahang packet wifi. Dayon dali-dali ko kaligo, dayon gichatan nako akong amiga. Nangutan ako kung say update. Tubag akong amiga nga, habayat. Kana daw si Butoy, manguyabay man daw na atong babae. Wala pa daw niya gisugot kay gusto niya nga sa personal. Tubag ko nga, halaka, niya ako, unsa man ko ani, hayate. Tinakoy, buing na ni Ron. Basig makabit reveal niya ko ani. Ana akong classmate nga amiga na, labuan ka bayit, kay dakog kokomelon. Sabay katawa ang buing. Tubag ko nga, asa man day ang gugma, gibutang na day sa kokomelon. Ana siya na, sige lang god, bahala gamay kokomelon. Pero sexy man gihapon. Guwapa pa siya. Pildi gihapon siya kay kokomelon ray pang laban niya. Anapod ko nga, buing na da. Bala sila oy, di na ko, yate na dyan eh. Pagkabalo na ko ana, wa na. Mura na kog buang sa kong kwarto. Anak pa ko nga, nge, bahala na oy. Dili na ko, yate na ni Ron. Bag-o pagani pag-uyab, kay nang gawas namang bayi aning tawana. Pasing magkadugay, naa pa dyo'y lain. Basta kay dili na ko. Nagsugod na ko cold niya kuno ay para likayan na siya. Kay lagi, mahadlok ko basig di ay naa siya'y uyab. Tas gitago lang niya. Mahadlok ko nga makabit refill oy. Nabuing na dyan. Pero nakapansin man dyan siya. Ana siya nga, love, nausab lagi ka. Na kay problema. Tubag ko nga, wala man, okay ra ko eh. Tubag po siya nga. Pag sure ha, di ka ingon ana ra ba? Sultii ko kung sa may problema. Tubag po ko, nga nagsalos ko. Ug di ko ganahan masakitan ko, samtang sayo pa, mas maayo ning makabalo ko kay sayang ra kaayo ug magtanga-tanga pa ko. Ana siya nga. Unsa man, katong bayi nga nagtag-tag na ako. Tubag ko niya, oo, sultihi lang ko sa tinuod be. Promise, mosabot ra ko kay di ko gusto nga makasala. Kay kabalusab ko unsay feeling masakitan, kay gikan ako ana. Looy ang bayi nga imong i-deny. Please lang. Nitubag si Butoy nga nagsulti og tinuod lab. Promise, di na ko tuyab. Bisan pag chatan ni mo karon dayon. Sumo to nga paghuman mag-istorya. Hindi duty na ko. Pag-abot na ko gikan og duty, natulog na kog una niya. Pero before ko natulog, ambot lang. Kay nitulo og kalit akong luha. Pero ambot lang pod, kay ngano bang nanawag siya. Pero igor na ako siya gitubag. Huwag ako nitingog, kay naghilak na ko. Motong gipalong na lang niya. Dayon may chat siya. Nga ugma na lang may mag-istorya. Kay murag nasuko pa daw ko. Dayon nagunad siya sa kuha. Naingon pa na siya, nga I love you more. Mo. Pero wala, should ko may reply. Sumoto nga pagkaugma ato, kay na-settle ra, kay mitugan sa kuha ang bayi. Naka-char-char na jud daw sila before atong nag-training pa akong uya. Pero karon, wala na. Iya pong ipakita silang conversation. Sana all. Sweet juday siya na lalaki. Pagagabi ato kay nag-video call mi dayon. Anak ko nga, love, mag-picture da tabi. Smile dara. Na-smile pod siya. Ambot jud oy. Ma-in love jud ko siyang dimple. Lamig smile tawhana oy. Mo sigurong daghang na ilan. Human sa mong video call, anak ko niya, pwede i-post na ko ning picture na to karon. Dayon itag ka. Actually, among relasyon di ay kay naka-private ra. Kay even ako, di sab ko gusto nga i-public ra kayo.
kay daghang judgmental. Daghan ang mag-abang-abang sing story. Hindi ko ganahan. Kaya gikan sab ko anang public na relationship. Murag toxic na kayo sa kuha. Mao nag-private me. Even siya, dili sab ganahan nga naka-public. Mao nang naka-private amo ang relationship. Og sa social media, mag-mention ming duha pero low-key ra kayo. So mo to nangayo pa ko niyag permission og pwede ba nako siyang itag? Ana siya. Nga sige love. Itag ko. Sa mo to nga nag-post nako og daghan na dayon ang nag-comment. Nga napay nag-share din ako mga igagaw na tingala. Kay himala daw kay nakauyab na daw kog balik. Napay ni comment nga halaka. Nag-reveal na yun siya. Nagkatawa ko sa mga comments, tas mga pila ka minutes, natingala ko, kay gi-remove sa akong uyab ang nakatag na picture na mo. Nichatin ko niya kung anong gi-remove niya, unsa may problema. Nganong iyahang gi-remove. Dugay kay niya gisin ako ang chat. Nag-comment niya gisuon didto nga, halaka, guwapa maligi na brad. Dahil na ining comment nga I think anti to niya nga miingon nga asay guwapa diha nga mas guwapa man to si Kuan. Naa pa yoy ngalan nga gi-mention. Nalain ko like i-comment pa jud ay. Kani ako mangig-agaw na bay tiger pod kayo. Di sab palupig. Kay nakabasa man sila mong grabe sab sila comment dito nga napay paingon na kagwapa jud sa mga igagaw eh. Syempre, it runs in our blood ba. Napay lang igagaw nga niingon nga. Kasexy jud sa mga igagaw eh. Grabe na jud ba. Wala na jud ko kasabot sa kong reaction. Kaya nagkatawa ko like, bibo kay ang picture na akong gipost. Ako na lang untang i-delete gani kay murag wa ko ganahay sa comment sa yang ante. Pero nalingaw man ko sa akong mga siaw nga igagaw. Maong gipasagdahan na lang nako. Dayon na reply na akong uyab nga si Butoy. Ingon siya. Nga wala laboy. Duty na ka. Amping si mong duty ha. I love you. Nagduda na sabihin noon ko. Kaya wala siya gitago. Nganong i-remove ako ang pagtag. Then pila ka adlaw, simana, okay ra mong relasyon. Magkabikil gamay, pero ma-okay ra sabdayon. Tas magsinabtan ay, kay pareha man mi nga naay trabaho. Duty siya sa adlawan, niya duty na ako sa gabi. Pero napagihapon may time para magka-baby time induha. Pero, natingala na lang ko kay one day pag mata na ko. Nganong wala ko'y nadawat nga good morning gikan niya. Pero anak ko, nga basig busy ra ko. So ako ang unang may good morning. Pero usually manggod kay siya jud ang unang mo greet na mundo. Hangtod sa nood to na lang, wala man gihapon siya ka online. Wala sab ni tawag or ni text man lang. Pero basig busy ra pod kaayo siya. Atong adlaw. Pero nakaingon ko nga murag lahi ira ang busy sa importante. Or basig busy lang jud tinuod. Ambot eh. Mabuang mandayon ko huna-huna. Basta di siya ka-update ako. Update ra manggod akong kailangan. Wa ko nangandoy og 24 hours niya. Update is enough for me. Pero naabtan na lang og gabi wala gihapon. Nabalaka na ko gayo. So kay nagulan man, wala na lang sa ako duty. Tas gasakit sab akong puson. Then mga around 9 p.m. kay ni-text ko niya. Ako siyang giingnan nga wala ko duty. Kay nagsakit akong puson. After pila ka minutes, na-reply siya. Siya, nga hello love. Sorry kay ha. Karon pa ko. Nahutdan kog load manggod. Karon pa ko naludan ni mama. Nya musta man imong gibati karon. Unya ako nga overthinker kayo. Kung nasa yung unahuna nga i-update ko. Ngano man ligi atong una nga og mahutdan siya load kay makitawag man siya siyang kauban.
Para lang ma-aware ko nga dili sa siya katawag kay wala siya load. Pero karon, pag wala ko mi-text, dili pod siguro ni mo tawag. Ako siyang giingnan, naghigda ra ko dari laboy. Sakit kayo kong puson. Ana siya nga, sige love, pag-relax sa diha. Hala ka no, whole day naman ko nga nag-relax yun. Hayate, wala man lang siya mingawan ako. Ambot na lang siya. Human sa mong gamayng text na tulog na ko, ngaway pananghid oy. Wala ko sa mood, kay whole day ko nga nagulat niya. Tas excited kay ko nga makaistorya siya. Unya, ingnon ra ko relax sa diha. Raglahi ra siya. Nabot mi sa point kaning cold ra siya galit. Igo na lang mo update. Tapos online siya. Pero dugay kay mo reply sa kon siya. Samantalang ako excited kayo nga makaistorya siya. Then siya wa jud mingawa. Sa mo to nga ako na lang siyang ipasagdahan. At least nag-update pa, diba? Week jud kay ko basta ingon ani na. Kaya di ko katulog pag gabi na magsigir ako overthink. Dayon, maghilak. Dagag pangutana nga way makatubag, then hilak ra jud. Umata nga hubag ang mga mata. Tapos siya, murag wala lang. Chill raman kayo. Sa moto, mga pila ka days, na okay ra pod ba? Miinit na pod among relasyon. Ana siguro na no. Weather lang. Dilis tanang panahon, puro kalipay. Nag-video call ming duha ato. Then abot among topic about anang SPG. Wala ko kabaloon sa ok nga misulod siyang unahuna. Ug nangutana rag galit na. Love, kamong mga bahay ba? Mahorny sa mo? Nagkatawa pa ko daan kaya wow kasagang sa iyang pangutana. Ako siyang giingnan. Ambot, mahorny di ay. Depende siguro kung naay magpalami. Dahil ni katawa ko. Dahil ni katawa pod siya. Huwag ako siyang giingnan. Nga love, mo sigurong daghang bayi nga mugukod ni mo kay tarongon ni mo silag dala. Ni katawa na pod siya. Nangutana siya, unsay dala? Aha nga dalagod na. Ug sa ampi nga pagdala, aw, maayo ko ana. Pero og sa gabi nga dala, aw, samot na nga maayo ko ana. Yati man ni ay. Nagkatawa ra jud ko like, ambot na lang jud aning tawana. Ako siyang giingnan na mo di ay, Hais, kamaayo ra gud nimo. Tubag si Butoy nga, buing na, nagpangita na gani. Anasab ko nga, unsay nagpangita oy, tarong diha. Ana siya nga, halagi, i-reserve ra nako ni nimo. Nagkatawa jud ko, animals na laki jud. Pero ako siyang giingnan, paghilom dira, rag amaw oy. Tubag pod si Butoy nga, ayaw sa nila pe. Kaya di ko kapugong sa kong gibati ani. Kapoy pa kayo kong lawas. Unya magsariling sikap ako. Then ikatawa siya. Sa matong na okay na miss akong uyab, mas ning sweet pa siya ayo. Nagmansari rami nga like normal ra nga day. Kay lagi, layo pamanggod mi. Bawi raming duha pohon, inig makauli nami. Pagkat 12 midnight ana, nag-send ako message niya para sa mong mansari. Dayon pagka morning, nag-send sub siya. Like nagkatawa pa ko. First kay cutean lang kay ko magbasa ba. Kay warrior kaayong dako. Kunya, klingi kaayo mo message. Ingon pa niya nga, happy mansari love. I love you very much. Mo, amping na jud ka dira ha. Di dapat dala sa mga tawong nakapalibot na tundwa. Ang importante, love ti ka kaayo. Ug love sa tunimo. Promise. Bawi rata po.
mag-celebrate ta together. I love you, my girl. Pero busy kasi sila that time, so ako kay naghulat ra kung kanusa siya maka-free time ana. Pag alas 6 sa gabi padulungay nako nga manghimasa. Nanawag siya nako. Unya ako, naka-sleeveless lang nga naka-black. Unya, wala na ibra. Dili raman sab kay klaro kay lagi, di man ta pinalad sa Cocomelon. Pero naaman gihapon. Pero di lang jud ako. Pero, makapatindog man gihapon. Bitaw. Dayon first time di ito, nga nanghimasa ko, while nag-video call me. Ug ambot kay ni ana siya nga, love, nalamian kay ko nga naglantaw nimo. Ako nga buing kagikataw-an ra nako siya. Pero ana siya nga, love, pagdali dira, kay lami na kayo. Magsakit dyan niya akong puson ron. Gipasagdahan na dyan na ako siya nga gayaw-yaw. Samantalang ako, focus ko nga nang himasa. Bahala na siya sa yahang gipati dira. Pag man ako gimasa, wala pa man naka-off ang mga video call. Hana siya nga, love, power kay kasako alagi ba? Bisag wala raman unta ko ni mo giakit. Pero nganong ingon animan akong nabate. Ako siyang giingnan nga buing juga dira. When naglantaw ko siyang nawong, klaro jud kaayo nga lahi na iyang gibate. Ana pa siya nga, love, dugay na rabani nga wala nakagawas. Tubag ko niya, unya, unsaon man ako na. Ana siya nga, pag-awso na ako karon. Ana ko nga, alam na. Dahil ni katawa ko. Sa moto, nagpagawas gid siya siyang gibate. As a girlfriend, support lang ko. Ang importante, kamurang duha ang nakakita. Way mawala. Daogo na rana sa imagination. Sa moto nga human magbuhat ato, nilabay ang pila ka adlaw. Same routine gihapon ming duha. Busy sa trabaho pero naana ko'y gamay nga na-observe siya. Nga murag gamay na lang iyang time na ihatag sa kuha. Then more excuses na kanang maghulat ko siyang vacant time. Dayon, maka-online siya. Pero mo chat raman hinoon nga, hi love, busy kay may karon love eh. Ikaw dira, pagkaon na dayon, dayon pag-relax sa. Kanya ako po na uyab, sabto narapod lagi siya. Kay busy daw. Pero ako ra ba nga mo attack dayon akong pagka-overthinker. Kay girls, instinct never ba jud masayo. Pila ka days mo ra gihapon yang gibuhat. Then bisag kabalo ko anang time nga free siya. Pero ihan time sa kuha, cold na. Nabot na mi sa point nga okay ra nga wala na i-update siya. Wala na po i-chat. Pero, online. Ako kay talagsa na mo online kaya di ko ganahan nga madungagan ang negatibo sa kuna-una. Ug hangtod sa naabot jud mi sa point nga complicated na kaayo. Natingala ko na dili na siya mo chat na ako. Never niya isin akong chat. Tas never sab tubagon akong tawag. Nga murag gi-ignore message ko niya sa messenger. Pero padayon gihapon kog chat niya. Gabahan na akong chat siya. Ug never gid siya nga nagsin. Ug ang last chat na ko niya, naghila ko. Ambot lang pod unsay nakaon nako nga while gahila ko, nag-video ko sa kong kaugalingon. Then gisend nako siya. Ako siyang giingnan and still waiting gihapon si Mohala. Ug unsa man gani imong problema, unta ma-okay na ka. Please lang love. Ayaw ko agia sa mga ingon anibe. Uyab ko. Pwede kay kunimo masumpungan si mong mga problema. After na ako nag-send na siya,
Nag-off ko sa tanan akong online apps. Ako pa yun nga gipang uninstall. Except para sa TikTok, kay dira ra ko magtambay. Malingaw kog lantaw sa mga videos nga katawanan o mga sayaw-sayaw pa. Mawala sa kong buot nga sad girl kaayo ko. Pila ko ka days nga wala jud nag-online. Nagbasa kog Bible. Dinaminaw pud ko og mga religious nga kanta. Dili malikayan nga umudyuti gani ko. Musink in jud si Butoy sa kong nahuna. Then mokalitrag tulo akong luha. Mo nang magdungo-dungo ko kay basig makit-an niya ako sa kong amo. Nga murag buang nga gilak-hilak. Even sa kong pagtulog o before ko matulog, ginalantaw na ako kong phone na basig nagtawag siya or text man lang. Pero walay jud. Napay time nga makamata ko alas 2 sa kadlawon. Kaya madamguhan ako siya. Kanang mga happy moment na mundo. Mabot sa kong damgo dayon nga maghilak na pud ko. Pila ko kagabi nga sigig antos hangtod sa naka-decide ko nga mag-online og balik. Pag-open pa lang daan ako sa akong messenger, taga nag-chat sa akong mga igagaw. Friends, og appeal pud siya. Nag-chat jud siya. Ambot ba nga pagkita pa lang daan ako siyang chat. Ibiskan wala pa na ako nabasa. Nangurog naman hinuon ko. Naglain akong gibati nga wala ako kasabot. Pila pa ka minutes sayan ako gibasa. Gipakalma sa nako akong kaugalingon kay murag halain jud. Human akong basa sa mga chats from my friends and cousins. Iyahan na din akong gibasa. Ayun siya. Nga sorry kayo. Nakasala ako nimo. Sorry kayo. Dako kay kog sala nimo. Pasaylo ako. Sorry jud kayo. Buotan kay ka. Dili ko nimo deserve. Kay tarantado ko nga pagkatao. Sorry kayo. Na ako'y uyab daan. Ning samot na jud akong karatol kay nagsagol na akong gibati. Wala na ko kabalo unsa akong i-reply. Nitulo ra galit akong luha, then naghuot akong dughan while nagtutok sa iyang chat. Sumoto, nagipakalmadaan na ako kung kagulingon. Kaya di ko gusto nga mubuhi og sakit nga istorya. Sa tanang chat niya, way lain akong gi-reply kundi agay. Sige lang good. Okay ra eh. Pero nay agay. Reply niya, buotan kay ka. Ako gamahay nga nakailati ka. Hoy sama imong kabuutan sa kuha. Ambot ba nga basta ingon ani nga chat, mas masakitan pa man noon kog ayo. Kitry na lang dyan na akong pakalma kong kaugalingon nga makareply kong tarong niya. Ang pinakasakit nga part kay ingon niya nga, unta, di ka mausab sa ko. Nasakitan na kay ko niya pag-ayo, unya umiingon siya, unta, di daw ko mausab niya. Unsa man, mag-sweet gihapon ko bisag na siya uyab. Nayabag dyan yung tawana. Dugay pa ka reply niya kay gunahon na ako nga what if sa kuasab ni mahitabo ang situation sa bahay. Karon nga wa siya kabalo nga iyahang pinalanggang uyab di ay kay naa say giuyab-uyab lain. Daghan nga mga what if ning sink in sa kong nahuna. Syempre, babae gud na. So dapat dili nato gusto nga makaguba tag relasyon, di ba? So ni anak ko niya nga promise, di ko mausab o kinsa man gani si Elay nga imong naila before. Mura gihapon hangtod sa hantod. Nitubag siya nga salamat kayo. Unya, kumusta naman ka diha? Ambot ba nga murag nalain kog samot? Kay confident kay siya nga mangumusta na ako. Nga gahuot paggani pag-ayo kong dugan. Unya, gahilak ra ba ko while chat me. Nya, siya,
kalmado ra kaayo. Sumoto nga wala na ko nag-chat niya. Nag-off na sab ko. Then gidelete na ko akong Facebook and Messenger para di na ko makita nga online siya. Pero dili na ako iyahang kaistorya. Nakaunahon na ako nga luoya pod sa bayi oy, kay walay kamuang muwang sa mga nahitabo. Pero bahala na sila. Same routine lang gihapon ko. Duty sa evening, then whole day kay nara ko kwarto. Nga naman jud no nga pag broken hearted ka ba, kay wala may gana ang tanan. Even sa pagkaon. Like way lami mukaon. Gusto nimo magsige ra kag higda. Nang hubag na akong mata nga sige hinilak, ug di ko gusto nga naay mo comfort na ako. Kay mo samot akong pagka-overthinker. Basta makadungog ko og opinion sa laing tawo. May pa ako nalay comfort sa kong kaugalingon, kay makalma-kalma pa na ako. Ginasink in ako sa kong nahuna, nga ka-worth it na ako ha. Dili and deserve akong worth. Tas kagwapa na ako. Unya, binuangan ra ko niya. Ses, buang lang siya na siya. Dapat ana jud, tabangan ako motivate ako ang kaugalingon. Sumoto nga nagpaka-busy na lang ko. Then talagsa na kay ko mag-cellphone kay makauna-una manggod ko niya. Then ang mga pictures na mo, gipang delete na ako. Even sa TikTok ng mga videos na mo, gi-delete na ako. Kaya nang wala na ko'y rason nga para mahinumduman na ako siya. Pero ambot ba, nga tulo jud kagabi nga nagsunod-sunod, nga gipadamgo ko niya. Mga alas 2 or alas 3 sa kadlaw. Maghila ko nga maghuot akong dughan. Siguro, mo nang ingon ani ko, kay nasakitan lang jud ko pag-ayo. Dayon kailangan na akong dawaton ng tanan. Pagka morning ana mga around 11 a.m. Ako kabaloon siya nasulod sa kong utok ug sa dihang gitaksan ako siya. Ako siyang giingnan. Ambot ba nga nung nag-antos ko pag-ayo ani? Ambot ba og ako ra ba nga nagpuyo naman gud ko? Wala na ko nagsinamo. Gusto na ako nga malipay ka. Di ko gusto nga magsamok-samok. Pero nga nung tulo ka gabi ina nga sige kog damgos si mo. Gusto raman unta ko matulog og tarong kay gikapoy ko sa kong trabaho. Nireply pod siya. Ako gani gusto kay tika nga i-chat or i-video call man lang. Pero maulaw na ko nimo. Di ko kadawat nga nabuhat na ako to sa mo. Instead na murag na kalmado na ko gamay, nibalik na po hinoon ang sakit. Nga napay last text niya nga, promise, mabawi ra ko. Hindi makauli ka, magkita ta. Mabawi ko. Ning samot jod hinoon. Unsa man, mag-expect na pod ko ani. Sumotong wala na ako siya reply dayon gi-delete na ko among conversation. Part of moving on kunuhan. Mao na to'y last convo na mo. Karon kaya wala na. Padayon gihapon ko sa kong trabaho. Then nag-process ko kay muli ay napod ko sa muang lugar. Busy na sab kay ko sa kong trabaho ug talagsa na lang kay ko mag-online. Ug last nakita na akong update siya ha. Kay na siya'y post na picture din with hashtag sa name sa girl. Ug daghang nag-comment nga mga siaw-siaw nila. Napa may sakit pero gamay na lang. Actually, dili sab na ako batasan nga mang black para lang maka-move on. Wala lang. Basagdahan ra na ako at least sa ingon ana nga way. Makita na ako nga okay ra siya. Nga happy na siya. Nga no need na conversation para mag-update ko siya. As of now, napa ko sa stage na healing. Usahay mas maayo nang magpaubaya ka kaysa magpakaloy ka. Happy ako sa kong desisyon as long as wala ko nakagubag relasyon. Pero hapit na. Sorry. Wala manggudpod ko kabalo nga naa siya'y uyab. Sa mga otobay ug sa mga listeners. Thank you sa paghatag og panahon sa kong story.
Bahalag i-judge ko ninyo. Nga murag, nahimo ko gabit or unsa pa na. Sorry kayo. Wala man sab ko kabalukod. Wala naman sab ko i-update niya. So unta, padayon na jud ni akong pag-move on. And to my stranger, instead of my soldier, stranger na karon. Basig makabasa ka ani, unta, mag-usab na ka. Bahaton nimo imong mga promises. Laban lang jud sa kalisod sa kinabuhi. Mag-amping ka diha sa imong trabaho. And pray jud always. Para guidean ka always diha sa imong trabaho. Og diri na human ang tanan, og pa-shoutout na lang ko sa tanang Tagalanao del Norte. God bless you all.